Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Halos 200 ka mga estudyante lakip duha ka magtutudlo. Girescue human na kuyapan dihang misalmot sa Grand Parade sa usa ka tuluhaan sa Isabela City, Basilan. Davao City Acting Mayor Baste Duterte mukasama tud pa sa giingong boxing match tali PNP Chief General Nicolas Torre III kung magpa-hair follicle test ang tanang elected officials. PNP Chief General Nicolas Torre III padayon ang ensayo sa giingong charity boxing match tali Davao City Acting Mayor Baste Duterte bisan magpaulan. 7 ka Chinese nationals dakpan human na aktuhan sa ilang illegal mining operation sa Opol, Misamis Oriental. Shakeout simulation exercise agig pagpangandam o galing dunay linog ug tsunami sa Davao City gipahigayon. Gatusan ka pulis sa General Santos City misalmot sa managlahing dula agig tubag sa hagit kalabot maayong panglawas.